Agoy, kalami sa pagkaon sa lamisa, oh. Kalami, anang pagkaon, oy. Asa kanigikan? Ha? Kaon ta! Kaon ta! Saan naman naman? Ilulukin ba? Mahulog ang pasa! Ay, kalami ani, oy. Asa ka nigikan bay? Hulog ng langit? Sana all. Yung ani perme. Donut. Asa ka nigikan bitaw bay? Ngaon tanin yung donut. Yummy. Yummy. Sama namang kaon bukroy. Kaon na na dayon. Kani day donut. Di kam kaon ng donut day? Dili. Saan ano na junk food naman imong siguro kaon eh. Kabalo ka ng junk food nga makayuti. Ay na. Bahala ka kaon ko ane. Mangi isa ko doy. Ayaw na ahot da. Ngihi ka, pungkul ka. Hotdog begini pagkauna ni Ron pahala na si Buknoy na dugay na siyang balik. Lo yang Buknoy. Di man siya mukhaon na niya. Bahala siya. Pipse, hotdog ako ne. Pinutagan ang silupin. Kaya na kung mahuman og kaon ay. Kani laging dili ta kumpletong ngipon ba? Luod naman madugay ay. Dapat ani mukaon ka ani. Isa lang. Kung duha wa na luod naman dugay. Lami ang kuan ni kining tuba. Palit sa tuba na may pipse. Ay, palit na lang mig bahal ron. Gulan aning Pepsi. Okay kayo. Ang pinaghahanap pagkaon, no? Saon naman eh. Dapat yun, no? Gihurot ni mo doy. Sige, hurot. Kita ka ng naapa man niyo. Kaon ka kaon, di kay suko pa ka diyan. Tan-o patani mo. Gihurot ba? Gihurot ba dako? Kaon diya lingkod. Sama ng style ni mo nga. Mangihi di kay dugay kay nabalik. Unsam day ka dito? Nag-ugay-ugay pa? Na mauna na ron. Nag-ugay-ugay ka dito no. Ugay-ugay pa daw siya. Gihunghong niya ko Giyugay-ugay pa daw niya. Giyog-giyog. Kanang wa na bitaw kaning wa na muto. Bugoy ang ginisbok ba yan. Asam taon na naliwa. Yummy. Ami kayo di ba? Ano paborito na ko sa una. Tuntun karon naa day gihapon wa mawa. Tutong. Nga. Pinumdum ko sa una katong pag grade 1 ako, grade 2. Perteng usuha sa tira-tira oy. Karon wa na ko kitag tira-tira na.
Kanira yung napabilin, dugay na ni. Sa pari. Murugwa na po kita sa pari. Ito nga eh. Suko. Nga. Suko ka pa nga. Europe? Ay, nabueng. Wah. Magdatag suba ron. Na, daghan pa na 50. Siya to ba ha? Ay, pag lingo niya.